Mayong adlaw mga kapatid, liway abase para sa News 5 Bisaya. Gituohan ni acting Davao City Mayor Baste Duterte nga internal conflict sa sulod sa organisasyon ang hinungdan sa pagkahuwas kang Police General Nicolas Torre III, isip hepe sa Philippine National Police. Gisulti ni Duterte nga dili kompleto ang pasabot sa Malacañang sa pagtaktak ni Torre ug gidudahan niya nga aduna kini labot sa mga issue sa flood control project. Gipangutan nasab ni Duterte ang mga huna-huna nga girelieve si Torre aron ibalihin sa laing ahensya nga mitubag siya nga pagkahuman mahimong Chief PNP, demotion na ang pag-assign sa ubang posisyon. Gikumpirma nga ang pagtaktak ni Torre gipanguluhan sa sulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga gipagawas ni adtong Martes. Human sa paghimakas, kipasabot ni Interior Secretary John Vic Remulla nga ang mga desisyon ni ani gipatuman lang ni President Bongbong Marcos aron masiguro ang legal nga pag-operate sa tanang security agency. Naputol ang 85-day nga paglingkod ni Torre isip hepe sa PNP tungod sa kontrobersiya sa pag-reshuffle sa mga senior police official. Kipulihan siya ni Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga una nang girelieve ni Torre sa posisyon isip ikaduhang pinakalabing dako nga opisyal. Bisan sa pag-ilis sa pamuno sa PNP, mingon si Duterte nga posible nga makadawat ang bag-ong hepe ug sukbo batok sa iyang pamilya sa umaabot nga panahon. Sa di pa siya natangtang, nakasabot si Torre og charity boxing match batok kang Duterte nga nagresulta sa pagkadaog niya by default. Gidumala sa ni Torre ang PNP paghuman sa pagdakop sa iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.